Pipila ka binuhing kanding sa Barangay Bago Aplaya, Davao City ang nangamatay human gilapa matud pa ug mga latagaw nga iro. Busa na nawagan karon ng mga residente nga hipuson ang mga latagaw nga iro sa lugar. Ani ang balitang barangay ni Argil Relator. Nagkadugo ang liog dala sa pinaakan ug patay na diyang nakaplagan sa residenteng si Manilin ang ilang binuhing kanding sa usa ka compound sa Barangay Bago Aplaya, Davao City ning bag-ulang. Gani, tulo na ka kanding ang ilang gitiwasan na lang human nakitang kamatyuno na sab diyan na kay agom ug mga samad pinaakan. Gani ang mga nakalingkawas nga kanding, tataw ang mga ulat sa pinaakan sa parte sa lawas. Syaok na sila ba, magkarakara, migdagan dito. Na ano na lang ni Papa nga buntag, namatay ng isa. Nya din. Ang uban, samaran. Luoy po kaayo ba. Ang mga hayop, dili lang po baya kami diri ang apektado. Ang gitudlong suspect, ang dili mo ubos sa upat ka mga latagaw nga iro. Usa na lamang kini sa napulo ka mga kanding nga nahibiling buhi sa karon. Busa nanawagan ang mga residente nga unta mahipos na ang mga iro nga mo'y gitudlo nila nga nagapanglapa sa ilahang mga kanding. Dinhi magud nila ginatugway ang ilahang mga kanding apan pag-abot matud pa ug banda alas 12 sa gabi dinha na matud pa mo atake ang mga manglapaay nga mga iro. Ngay naot mahipos na unta na siya. Kay magsige gud siya attack. Wan po kay sa mua kay kung wala na mga hayop basi tao na. Kay basi gutom kay sila pud ba. Actually ang tag-iya mag ani mga iro namatay na. Tapos nag-request nami sa barangay ani og nanapoy city pound nga nanulod. Dili madakpan kay manago man sila. Manago ba? Nya paglakaw po sa city pound manggawas pod sila. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong concern ngadto sa opisyal sa Barangay Bago Aplaya. Gipasalig sa barangay nga makikalayon sila sa Davao City Dog Pound labot ni ini. Kami mismo sa Barangay Bago Aplaya Council, kami ang mag-request sa City Fauna to nga paanhaan aron mahipos ng mga naglatagaw nga mga iro. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.